everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulap sa hangin. Gusto ka. Mao nga gusto ko mapriso ang tinuod nga kriminal. May gidudahan ka na ba? Oh, si Ma'am Julia lang ang may dugong kriminal sa nagpuyong inimbaya. Utsa! Og usa siya ka traidor nga higala. Helena, ako may gikulbaan para nimo. Ayaw ka bala ka na, Lando. Hostisya lang akong gipangita inimbaya. Kadaghan ba din mo problema nga giatubang? Pero ayaw ka bala ka. Kitabangan ta ka nga masulbad ng imong problema. Sultihin ako kung unsay akong buhaton para nimo. Tabangin akong bantay nga dili mapasakitan ni Ma'am Julia sa Sir Alejandro. Ha? Maura ka na akong hangyo ni Molando. Sige. Ate malon ko na sa Sir Alejandro. Hello, pa. Gidatan ta kag prutas. Salamat. Pa, naibaw ni kang gipugno sa imong nurse si mama? Nahibaw na. Unya? Di lang nimo kasab-an ang imong nurse? Nahibaw ka na kung unsa ka maldita ang imong inahan, Shane. Pa, unsa pa ginagustuhan nimo anang nurse nimo, ha? Unsa ba imong problema? Shane, may isulti ko nimo. Ha? Bahin sa unsa ka na, papa? Kinahanglan nga mahibaw ka ini. Unsa laki na? Kulbaan man hinuon ko nimo. May igsuon ka. Unsa? Unsa? Ako? May igsuon ko? O, may igsuon ka. No! Nganong may igsuon man ko? Di ko makadawat anak, papa. Dili mahimog doon ako igsuon. Dili nimo mahimong balibaran ang kamatuoran, Shane. May igsuon ka. Kaysa man, kaysa imong kabit. Nagluib yun ka ni mama? O saban, si Helena ba ang rabdos? Maguwang nimo ang usa ko ka anak. Og si Celestina magbang ang iyang inahan. Kaubang katabang sa imong inahan. Shane, kinahanglan nga imong dawaton nga may maguwang ka. Asa may imong anak? Lalaki o babae? Oh, Dili ko magkadawat nga may lain kang anak, papa. Dili ko! Ay! Animal ka! Nganong naman ka din sa gawa sa kwarto sa akong amahan, ha? Bawat ha! Ano nagilak mo to si Shane? Sir? Naghilak lagi to si Shane. Sir Alejandro? ako na siyang gisultihan nga may igsuon siya. Unsa? Pero, nganong imo man siyang gisultihan nga may igsuon siya, sir? May katungod siyang mahibaw. Gusto ko nga mausab si Shane. Pero, naghilak siya nga nasuko. Helena, kinahanglan nga makita na ang akong anak. Unsa? Oh, tuod. Ganun nakasiguro ka nga dalaga na ang akong anak. Posible nga, daga ng imong anak karon. Oh, ha? Ganun nahibaw ka man nga babae siya. Wa pa ko malimot sa una natong panagsulti. Miingon ka nga dalaga na ang akong anak karon. Nakasiguro ka ba di ay nga babae kini? Nasuwat ba sa diary ni Silis nga babae ang iyang gianak? Wa. O, Kuan, wa masuot sa diary nga babayang anak ni Celes. Ang buot kong ipasabot sa kong gisulti ato nga kung babae man gani siya, posible nga daga na siya karon. mao ba? Kung mao ka na,
Wa ka makasiguro kung babae o lalaki ba ang akong anak. Wa, sir. Wa gini masuwat sa diary ni Celis kung lalaki o babae ba ang among anak. Wa, Sir Alejandro. Kung mao ka na, pangutan-a ang imong inahan. Ha? Nakasulti ka na ko nga higala si imong inahan si Celis. Busa, nahibaw gyud ang imong inahan kung babae ba o lalaki ang akong anak kang Celis. Sige na, tawagi karon dayon ang imong inahan. Gusto kong makigsulti sa imong inahan. Sir. Hello, Helena. Ngano natawag ka? May problema ka ba niya? Makisulti ni mo sa Sir Alejandro. May ipangutana sini mo bahin sa imong amiga nga si Celes. Unsa? Sir, si mama ning naa sa pikas linya. Hello? Sir? Hello? Maayong adlaw diha, sir. Unsa man untay imong ipangutana nako, sir? Misulti sili na nako. Nga higala mo ang usa ka pinirisong nga nanganak sa prisuhan. Si Celestina Magbang. Sir. Higala mi. Unsa may imong ipangutana bahin niya? Unsa may anak ni Celestina? Babae o lalaki? Ha? Nakahinumdum ka ba? Lalaki. Lalaki ang among anak ni Celes? Mao ka na, sir. Nahibaw ka ba kunain karon ang bata? Wa na kumasayon di ana, sir. Ang katapusan akong nahibawan nga gihatag na ni Celes, pero wa ko mahibaw kung si kinsang iyang gihatagan sa bata. Mao ba? Makatabang ka ba nako aron makitaan ko ang akong anak? Magpangutan ako, pero dili ko makasiguro nga mailhan ang nagkasabot sa bata. Kay dugay na kayo ang maungita. Salamat. Sige. Tawagaan niya si Helena, ha? Kung doon na kayo makuhang kasayuran bahin sa akong anak. Sir. Ayaw ka balaka. May madawat kang palipay nako kung makatawag ka. Salamat, sir. Sige. Bye. Bye. Lalaki di ay ang among anak ni Celes. Mao ba, sir? Oh, mauna iyang gisulti nako. Kung mao ka na, ulitaw na di ay siya karon. Posible, sir. Kinahanglan nga makitaan siya, Helena. Ayaw ka bala ka, sir. Naanang akong inahan nga motabang nimo. Uy, unsa naman sa bron? Mura manog, dunay nabuak sa ubos. Ay, kabayo kay lako! Ayaw nagipanglabay ang mga plato ninyo, oy! Ayaw pagbuot kay gisapot ko! Sige. Hala, panghagis. Napay daghang plato sa aparador. Gusto ka ako ihatag ka ng koleksyon sa imong inahan. Hala, tiwasan na. Hala, sige. Napay mabuak na picture, inday. Hala, sige. Ibunal! Kana, sige. Unsa mo to nabuak? Ay, tanawa lando. Aligri kay Mederino. Gipamuak din day siya ng mga plato siyang inahan. Sige pa, day, go! Manang? Manang, usa to nabuak? Na! Helena, Shin, gusto na namin mo pagpanghagis. Ikaw naman, nasakitan na si Helena. Kanabayan ang nagdaog bisit! Ikaw man, God. Kay ikaw may namuak og plato. Hala ka diha, day. Manubagin ka sa imong inahanan ng imong gibuhat diha, do. Nganong imo man nagipamuak ang plato, Ma'am Shane? Ayaw pagbuot kay amot ni plato! Ay,
Ayaw ko na pagbuot na Helena. Kay ilan ng plato. Napay bukon nun dayo. Tiwasan ni dayo. Kana. Hala, sige, hutag yun. Ayaw patagal paglabay, ma'am. Helena, magkawas na din. Kana. Hala, sige. Patiri pa. Usbi pa yun. Usbi pa. O pati nagbanggo. Napay baso. Aray. Sige pa sa kundugan nga natapsingan sa plato nga malupad, uy. Nayabag naman ang bayhana. Ano ba nang hagis man siya? Dili si makadawat sa kamatuoran nga iyon hibawaan lando. Unsa nga kamaturan? Nga doon na siya igsuon. Unsa? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.